guys! Good morning! Andito ako ngayon sa tindahan ni Manang Hilin. Tindahan? Ano bang tawag dyan? Di ba tindahan yan? Nangutang ko. Utang sa ko nang de. Sige na lang, kaya ko kabot na. Ikaw tindira. Nabay customer og sugoon. Mangutang kong manang og sabon nga powder. Kaya nahurot naman day gamo. Manglaba ko. Kanang hamay humot na nang. Green po Orange. Ano orange? Di ka nang upat. Mangutang ko og sabon guys. Kay manglaba ko. Kay naikasuot na sanggalap. Hindi na bayra nang. Kaya sagang liog ba na puwa. Kaya araghan na may umigas detus. Kuan kay di kindi sa alya nagbili sang higdanan. Matugay. Di ay kindi kaning saka mas alya nagbuntag sa grusa. Ikaw na pinagtatag kindi. Oy, tanawal pamaak nung kus mga aliwang. Ito man sa higdanan na maghigdahig dahil kay di sa mo ang kindi basta marag mahanga na ganyang dila. Inano niya, dinudura na niya. Dinudura niya doon sa gilid. Tapos hindi ko na malayan. May mga gumapang na pala ng mga mga aliwang. Gumapa yun. Kinagat ako ng aliwang. Walang basagan ng trip. Magbaga mo Tagalog ko nga. Pag open pa na, pag scroll na sa FB. Bawa po itong sagunso ng paghahang mga friend dito sa Manila. Puro man Tagalogag-post. Kaya medyo nahawa rin ako. So uwi na ako sa bahay guys. Para magpaglaban naman ako dahil wala na akong maisuot. Andito pala si tatay, lumipat na siya ng opisina. Lumipat na si tatay ng opisina. Dito naman siya sa harapan ng bahay namin. Ayan guys, kasi pinagawa ko na yung ano namin, pantawan. Ayan, yung pantawan namin. Lumipat na siya ng hideout. Kasi doon sa nangka, pag umuulan, nababasa siya. Natataligsikan yung ulo niya. Sakta ba ang Tagalog tayo? Sakta ba ang Tagalog? Tagalog na pula ano eh. Di mas tatay mo. Suporta sang pagtagalog. Day, I love you pod. Maglaba ko day. So ang sabon, andito na yung aking sabon. Wala naman ibang binta si Manang na sabon. Ganito lang ang mga sabon niya, iba-iba ang kulay. Kaya makita nyo si Aliana sa mga vlog namin. Hawak-hawak niya ang mga plastic ng sabon ha. Iba-ibang kulay, may green, may pula, may orange. Orange ko day na. Okay day, kukunin ko muna yung mga labahin ko para makapaglaban. Ay, good morning, mother. Ano ginagawa mo dyan? Magsampurado. Nagbilang ng maraming pira? Si Kuan, si Zander, babae lub 5. Pinapuon niya ang 5 piso para ilagay doon sa machine ba guys kasi magpalinis na ng motor niya. Gagawin ko today, maglaba ako kasi wala na akong may suot. Dahil simula nung ng New Year guys, hindi na uminit. Diyos ko. Wala, init-init dari. Nagkatawan ko na isang Tagalog. Ikaw na ibashir ka na ha? Si Elian, naralipadya. Day, katawan kong nanay daghang Tagalog. Day, kayo nagkabalik waot, day. Agi ka, day? Namuot man day kunupod si Ja. Namuot. Kaya sa Aliana, guys. Bilib kong Aliana, kaya ganyang restaurant, di ka jugahi. Namuot. Aga kaya namuot man. Di mo kumaanad. Good guys, o ka nang pinaan namuot. Ngayon nga na bawa kumaanad. Si Aliana, kaya naan. Kaya sila nanay, ka-Berks man na sila si nanay. Boss nanay, pinino, man na nanay kitagakamigin, man nagkagikan. Di ba na taga-kamigin mo kagikan ay? Ang ginistoryahan nila lahi. Ag si tatay kay lumad man, taga-putlong kamalisya. Ag ako, niliwat siguro kong tatay, nga ni kumanubya. Okay, so manglabas ako guys. Bawalam kag among tubig, ug di ba lubog mo. Anitin na, lahi na guys, kay umuuwan ka, adyo, pag sobrang lakas ng ulan guys, yung tubig namin ba, sa source namin, nagiging Milo. Hindi ko alam kung bakit naging Milo siya. Siyempre, matakdan yung tubig sa kasi yung ulan, pag palaging umuulan, lumalapot yung putik. Tapos nag-mix-mix na siya sa water. Buang na. Maglabas ako nabuang na. Matulin na ni Limbaroy. Narag na ganyan hindi ta matulin na ni. Nay, mo saka sa kustas ng paulan. Extension. Sama na yan? Okay guys. Ito na yung sinasabi ko sa inyo guys. Ang labahin ko, sobrang dami. Hindi ako nagbibiro. Ihangat mo ko, Nay. Nga ba na itong bayan ng hagdanan mapunay? Hagdanan nga. So ito na yung labahin ko guys, hindi ako nagbibiro sa inyo. Kung mutmutin to, grabe naghanap ko na. Upay taas, ang kapil. Dahil tas ubos. Siyempre, malaki ang pamilya natin na yun. Kinahanglan, marami tingnan. So guys, punta naman ako doon sa kabila para i-ready ko yung doon. Nagdala pala ako ng extension. Extension wire ba para gamitan ko para magsaksak ako sa washing, isaksak ko rin dyan. Saksak matandigan. Okay, so lilibot muna ako. Lilibot. Tandigan cellphone. Okay guys, so habang magpapatuljak ako sa paikot ako ng labahin ko sa washing machine.
Kakain kami ng sampurado mamaya pag kumulo na yung pinakuluan ni mother na kanin. Tapos nilagyan ng tablian ay. Butangan na. Ay, nilagyan na! Ay, ang sarap-sarap naman. So, pakita ko rin sa inyo mamaya guys yung sampurado ni mother kung lami ba siya akong tignan. So, andito na ako sa aming dirty kitchen na talagang dirty. Maglaban ako magpapus-hus. May agas na nilun. Agas man. Ay, buwan mo agas na. May pulsis doon sa tadani. Uy, ito, alin ko. O, nande. Kung may sasira, de. Saksak rin yung musdaan, eh. Okay, agrihan. Uy! Wonderful! Nag-agas na mo. Pwede, guys. Kay kusog. Okay. Hani ba pwede ba malapit, man? Alright. Jarag degas ang sanina nanay mura mag-una nay. Murag una ag degas ang sanina gaban mo sanina guys mo fade ang color ba? Ah grabe murag una. Madya pukunag. Agaban wa man jud ta pukunag tamak-tamak sa basak. Mura man jud una. Di mga kuan man gud mga di color ni guys, mga daan ba manang lain ni color. Ako may ngana nay. Gamay ra man. Ako li apra. Para magkamay. Burus na nay tapos. Nay, burus na nay. Uy, kasi may amahan. Ganda sampurado guys. Arang lamia. Ang ludipin, usaptan, ang ludipin, hapon. Usaptan ng tab. Kalau mau jadi tinan. Mo, teka nga po, teka po, ko, pinatang, napuka, pinatang. Mora ni hatag sa gobyerno. Mga tigwang ray tagaan. Ako katarabang namin mo na raswasin. Ah, kada buwan na. Bawa ka na mo, mga karo. Mga kulo mo, nawa naman na sa una kay. Para katapos ng huwibis man na manghatag sila. Kalau nak katakan kamu ikabo. Pag sa kakarto ni po. Di kay daghan naman pud daghan na siguro ray high blood. Tigibahin-bahin naman ag ayuda sa gobyerno. Kau dari ginseng malam ini mo. Na. Pag ayaw na sila kung kaluway, saka niya na. Ay, mga ang pagdalali, pag umulong na langgan. Wah, mesti. So dana guys, mga anak tag sampurado. Alam mi ah. Marami ako. Ang saday. Ato bang dari kamutan lang sila nimo. Marami ako. Lado kitiyo. Malas tatay ni kukug naman tatay sa dang langob. Ah, mana gad, mana? Na, pwede na ikasuot. Tadan! Ang saga, pwede na ikasuot. Gipok. Jacket. Ano yung utang? Mana rin? Oh, gaheng duster. Oh, gaheng cycling. Nagana ba Tagay. ito? Ano? Nagana ba ito? Ah, sanay, hi guys. Humanan sa padinahe, magkita taon dya. Pag humanahag pang laba, dito sa nakugilis, nagkarag-karag na ko kaning text yun na nga, nalay ko na magpag-meet na, medyo gikubaan ko kaya ko idea gunsa. Sa to gamit mi kasi gitagaan ko og suwat. Yeah. Gikan si sa Universal Peace Federation na gitakadadaan ko og suwat na Women's Federation, mga ingan-ingan na. Ikulbaan ko kay first time na padadag mga ingani sa dako naman ni si nga organization. Ikulbaan ko abi ko ilan ako nga pirisuhon. So ang gipasa guys, so invitation day ni si guys kay naa sila online rally of hope. Mato ang gibasa nakaudson mo pug ko kay kuan man ni si guys ang 1 million people praying for the healing of the nation and the world. So murag ganahan ko kay murag kinahanglan jud ni nato karon kini bitong magkahiusa ta sa pagampo. Atus Ginoo nga unta heal na aga ang lan nga na intunsis na hapit. So matong pag human nagbasa ning adson ko, so moapil ko daani guys. Mo-register ko daani kay may tabo ni sa ka February 6 alas 3 taman sa na para sure kung haning oras sa taman. Alas 3 lagi, alas 3 ba ko kay bug ano sa taman. Nagibot ang alas 3 sa hapon ini ka February 6. Diyan na dari website. Ara mong himo ano video daani nga kanang mag-explain ko kanang kompleto kay ha pa maning studyohan kung saan pag-join daani 1 million people praying for healing of the nation and the world. So iganahan ko feel gajud na nga need gajud natong magtinabangay sa pagampo kay mas lami mo gutong daghan magampo magkahiil sa bitaw.
So, ning kuan ko daan ni guys, ning suporta ko daan ni. Anja, sa ning basahon og tiwas. Kaya arong makasabot ko daan ni. Kaya kita man good guys, na atay mahimo para kanang makatabang ta sa atong katilingban. Naadto tay mahimo sa bawat isa. So, sa simple nga pag-register daan ni, maki-join ka sa pag-pray. Dako na ng tabang. Okay. Ang isa kaampo, dako na ng tabang. So, mag-post ako guys ang FB page ug unsaan ni para maka-join pud mo para kitang tanan magtinabangay ta para sa kalinaw ha ug sa pag-heal sa atong nation kay ba naman jud mo pandemic na ana nga piningsud karon nakulbaan ko gintan ako sa balit na anak ko no puining sud nga bag-o nga strain sa COVID sa Pilipinas nasud na jud nas Quezon City lucky siya. So, maghimo na kong video guys sa ang FB page, Flora Mibi. Sa pa ka-like o follow sa ang FB page. Palihog laman guys. For more updates, gikan is guys sa Universal Peace Federation. 1 Million Rally of Hope Philippines virtual event. So, virtual, but pasabot. Online ran siya. Di man pwede 1 million magita ko po na COVID. So, virtual ran siya guys. So, mao nang kinahanglan nga register mo guys sa website. Para in February 6, ma-join mo guys sa Rally of Hope. Okay. Na guys, Rally of Hope Philippines. So registration free ra siya. So di ka mag-o. Free registration sa mo na www.rallyofhope-asia.org. Register mo for free para maka-join mo guys. Maadyo na laman guys, makadingog mo mga maadjong mga kanang pulong. Kay kining mga maadjong pulong sa pud nimo mag-feed bitaw sa atong mind og positivity. Kay karong panahon na guys, lisod na kaadjong mag-stay positive sa imong makitaan sa newsfeed, imong makitaan sa balita nga grabe na jud kalibutan puro negative. So, instead of listening to the negative, mas maadyo pa mo listen pud sa mga positive through this Rally of Hope. Kay sure jud ko, hay balabay. Sure jud ko guys nga og mo-attend ka dani og mo-join ka dani sa ilang virtual rally, sure ko nga na kay makatunan, naapod kay kanang makuha nga positive messages gikan sa mga speakers kay namo pud ni mga speakers. Diyan na gani po sila mga student guys nga mo share pud sa ilahang kuan. Na sila dani basta mo speech sila dani kanang discuss sila sa ilang mga idea nga positive solutions sa mga problema karon sa atong kuan new normal. So, I encourage you guys, join ta. Kay mo join man po ko. So, magkita-kita ra tapo ko in February 6, 3 p.m. sa Ito sa akin, kalimut. So, magkita tapuhon guys ha. February 6, mo join ta daning virtual event guys nga Rally of Hope sa www.rallyofhope-asia.org. Kay, maadyo ni guys, maadyo ni para sa atang panghunahuna. So, maghimo ra kog video kanang tinaw inig ka Sabado na i-upload sa hang FB page para hapong ibutang datog mga link para igon alam mo click arong mo register mo. Okay? So guys, unsa day guys, ma-birthday mi guys, kay birthday karon guys sa igagaw ni Undoy. Dai sa tay nga ni Ma'am Doy? Dali. Ha? Dali. Ko ka dungog doy do sa tari karejo. Sa Karejot. Nanali mo siguro. Asawa ni Job. Asawa ni Sir Job. Correct. Happy birthday ni mo, ma'am. Nakalimot ko, nus-unri sa mga nabuing. Ako, nakalimot ko although kuha na ta chika-chika tapag birthday ni Lola. Nakalimot ko, pero happy birthday. Wow, laman tada ni Doy, sige mo ito ni Panukos. Okay guys, so magkita-kita ta later sa birthday ni Mama Donna. Alam niya, gano'y artistahin. So, magkita ta unja. Pag yung kamera niya. Yan nilagay ang forma. Uy, Undoy ka na. Gapon raman na mo sa nina, Undoy. Pag-inis na to eh. Napakuya. Bye guys! So magkita ta later! Hi everybody! Di ako karon sa Barangay Kawayanan, Purukdos, Mabini, Bohol! Kaya mawalik ito, di man may gano'n. Sadyo man may so. Kuha salaman. Suroy-suroy sa amin. Naman mawalik saging. Sinug ba? Kaman. Uy, nagigit eh. May saging sinug ba? Mag-snack sa amin. Kay, bisa na oras. Alas 2 medyas hapon, alas 3. 3 eh. Tanda mo, nakatag na ko. Kaya nahanap mo gawang relo. Alas 3 hapon, guys. So, mag-isnag pa rin, Jo. Pareho, aho na rin, ma'am. Kanang hinog, ha? Kasi ikaw na may nus-nus na ni man eh.
Mantika sa baboy. Dah. Margarin. Amay bitaw? Sulirap. Pinasulira? Nanta ka! Uy, ikaw magsaging? Kada hapon ka rin, maligza ma'am? Oo. Ano ba yung mga ano? Jennifer Ikipilag o si ma'am Lelani Olayvar. Eh ma'am, kap ma'am, kap. Adi na kaglaban kay lahat. Apa na sige. Abi ko mantika ng baboy. Uy, ang lamian ni oy. Saging mantika sa baboy, kinalamian na. Di nga na, uy. Jama lang. Ingani, lagi. Bang ako nanod nga ni aga ko man jud man ako manod nga maghang nandang trabaho mga trabaho sa laki, magtagibo, magdaro. Grabe. Tinod na. Hi guys! So di ana mi sabay nila Mr. and Mrs. Roquila kay dari mag-held ang birthday ni Mama Donna. Mao ni siya guys kaning beautiful lady nga naka-yellow ug si Sir Job nang naka-blue. Anja gitagaan ko ni Jara pero wa kuning tilaw. Kuha pa ka birthday celebrant guys. Mao ni si Mama Donna. Ja salamat day kaadto sa dihang mga ginikanan ug dihang mga igsuon Roquila family diha sa Mabini. Tsag undoy. Kaya nabusog naman. Salamat kaadto sa daghan kaadtong pagkaon. Lupig jud ang mga taos pagkaon. So mao ni si Sir Roquila guys ang katapad. Basta guys, lupig ang mga taos pagkaon di makahurot kay arang daghan pagkaon blessed kaadto. Happy birthday Mom Donna. Blessed kaadto kay naka-attend pug ko. Daghan kaadto pagkaon busogan na pagulian nagusahan ko. Anja guys, kipadaan pag jukuglit sundaghan. So gito nga namang undoy ho. Ja gipaksiw na ho pagka gabi alami ay. Ja hi day ko sa tanang maestra sa Central Elementary School diha sa Mabini. May need to mention basta kay mga Kurit family diha sa Mabini nakalimot ko sa mga kay grabing daghan naman. O Roquila family, salamat kaadto. Ato,